Dulan sa 2,000 ka mga security personnel gikan sa Police Regional 7 o ubang mga ahensya ang ipakatap sa kadalanan ug magbantay sa Cebu City Sports Center aron pagsiguro sa kaluwasan sa pagpahigayon sa Festival of Festivals ang Pasigarbo sa Sugbo 2024 sa Domingo, Agosto 25. Gibutyag sa tigpamakba sa Police Regional 7, Police Lieutenant Colonel Gerard Pilare nga ang mga ipakatap nga security forces gilangkuban sa PRO7, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Office of the Civil Defense, apil na sa mga force multipliers o volunteers. We will be deploying all in all security personnel 1,700 security forces. So this will be composed of PRO7, Philippine Army or the Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, OCD, and other agencies of government who are in charge of security. So makita ninyo ang gilap doon sa atong security coverage. Gipalig-on sa kapulisan ang ilahang pagbantay dayong Domingo, ilabi na nga moabot sa 52 ka mga contingents ang mosalmot sa street dance o grand showdown. Lakip sab sa prioridad sa kapulisan mao ang pagtutok sa mga dinapit nga bisita ug ang Russian delegation nga mosaksi sa Pasigarbo. There are expected prominent personalities who will be coming over. We have also prepared for this together with our police security protection unit, and there are also foreigners from Russia who are here already, and your Police Regional Office 7 is delivering security coverage. Miingon si Pilare nga kasamtangan nila nga gibantayan karon ang mga contingents nga nag-rehearsal og blocking sa Cebu City Sports Center. Ipahigayon sab karong adlaw ang final briefing sa Capitol grounds kuyog si Governor Gwen Garcia ug ang kadagkuan sa mga government agencies. There are already contingents in Cebu City, and I think today they will have their rehearsals. We have finalized our security preparation, and on Friday or today, there will be a final briefing in Capitol, with Governor Gwen Garcia. Amo natong irekomendar ang mga security measures nga pagahimuon. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa 𝗫𝗂𝗴, Cebu.